Amen. Atong isgutan ng pagtuo pankinahanglan pagbuhat. Atong abrihan atong Biblia sa Santiago 2:22 ngadto sa 26. Busa klaro kayo nga iyang pagtuo giubanan sa mga buhat. Ug ang iyang pagtuo naimpit pinagi sa iyang mga buhat. 23. Ug natuman ang gingon sa kasulatan si Abraham mituo sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. Ug siya ginganlag higala sa Dios. Busa nakita ninyo nga ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat ug dili tungod sa pagtuo lamang. Ingon usab nini mitabo sa dawtang babaye nga si Rahab. Isip sa Dios nga matarong tungod sa iyang pagdawat o pagtabang sa espiyang Hudyo pag-ikyas agi sa laing dalan. Kay sama nga patay ang lawas nga wala na espiritu. Patay ang pagtuo kung walay mga buhat. Praise God. Hallelujah. Salamat sa iyang mga pulong. Natay nga ibawan nga mga pagtulon nga one save always save. Pero atong mabasa sa kasulatan dili lamang sa pagtuo lamang day. Dapat mag-uban ang buhat kay patay. Kay sama nga patay ang lawas nga walay espiritu. Patay usab ang pagtuo kung walay mga buhat. Mo nang atong sundan jog pagbuhat di kay pagtuo ra one save always save. O dinhi sa 1 Juan 3:10. Ang kalainan sa mga yawa, ang kalainan sa mga anak sa Dios ug sa mga anak sa yawa mao kini. Ang wala magbuhat sa matarong o wala magigugma sa Dios sayang isig katawo dili anak sa Dios. Di ba? Aring kasulatan mga igsunan. Ang wala magbuhat, mga wala ang buhat. Muna ubanan na to buhat. Kay di man ta iya sa Dios ug di na to ubanan buhat. Amen. Muna ubanan na to buhat. Kay ug anak sa Dios buhat ta. Amen. Buhat ang maayo tungod sa tong pagtuo. Bunga na nasa tong pagtuo. Amen. Kay ug natay pagtuo kay madlukon man ta sa Dios. Buhat ang maayo kay ang bita iagom sa kalayo. Itong ipadayon sa itong letra sa Roma 2:6. Kayok man sa Dios ang matag tawo sumala sa iyang mga buhat, di ba? Hukman sa Dios ang matag tawo sumala sa iyang mga buhat. Watay buhat unsa man ato na atubang nato sa Ginoo. Watay mga buhat nga maayo. Hukman man sa Dios ang isig ka tawo sumala sa buhat. Amen. Unang buhat ang maayo. Kay pagtuo lamang one save always save. Man sa Dios atongan mga buhat. Bitang buhat ang maayo. Atubang nato sa Dios. Walay mga anak to. Mga pagkalipay sa Dios ba. Munang buhat ang maayo tungod sa pagtuo na ito na bunga. Madlukon naman ta sa Dios nanay konsensya. Muna itong padayon sa kini Mateo 25:41 ngadto sa 46. Unya moingon siya ngadto sa mga tawo sa iyang wala. Pawa kamo kanako. Kamong gipangimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalo nga andam alang sa yawa og sa iyang mga anghel. Kay gutom ako apan wala ako ninyo pakana. Giuhaw ako apan wala ako ninyo paimna. 43. Wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay, kay dili man ako ninyo kaila. Kubo ako apan wala ako ninyo bistiye. Nagmasakiton ako ug nabilanggo apan wala ako ninyo atimana. Unya mutubag sila kaniya, Ginoo. Kanusa man kami nakakita kanimo nga gigutom ug gihaw usa ka dili ka ila o hubo o nagmasikiton o nabilanggo o wala kami mutabang kanimo. Ang hari mutubag kanila. Sultihan ko kamo nga sa mata higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa niining labing ubos. Nagdumili kamo sa pagtabang kanako. 26. Busa kini sila mahiyagom sa walay katapusang silot apan ang mga matarong makaangkon sa kinabuhing dayon. Mo ni mga ison, buhat ko na.
kay pagtabang sa mga ubos. Ug tuhor ta kanang fit alone ra. Unsa man ato ning mayagom man sa kalayo ning di man di buhat og maayo sa labing ubos. Naghubo ako apan wala ko ninyo bisihe. Nabilanggo ako apan wala ko ninyo duawa. Munang buhat ag maayo kay kita apil sa silot sa kaan ba kanang sa kadyo nga way pagkapalong asupre mo nang buhata kay og pitalon ra ilan sa ayan dito sa kalayo kay sa pagtabang sa to isikataw mo nagsugo si Jesus nga higugmayan yung isikataw watay buhat na kay kanangan buhat na kanangan pagigugma faith ra ba nangan buhat pagigugmayan yung isikataw buhat na higugmayan yung isikataw munang ug unsay nasuwat sa Biblia atong sundon di kay fit alone ra ug fit alone ra ta di na ta mawali nag Biblia nga ano to pagwali adungan adik ko kay fit alone ra musali ko sa Ginoo mura tag ano sa atong kagalingon di na ta buhat ug mayo munang atong ubanan saan mayong buhat bunga na sa itong pagtuo. Naan bito ko sa akong itisuminin mga igsoon atong sa pagspila na buhata sa pagandra, muspila ra. Ako na po nang sa pagwali sa ba mga classmate na muwalay po ko sa may balita sa classroom. Mumino po sila. Mga basinay mga kariro sa Dios ba? Atong pangitaan ng mga kariro sa Dios. Atong ibutang sa mayong dalan. Kaya daghang mga mato pa sa Biblia, daghang mga nating karinero nga nawala. Ito nang basa sa Marcos. Sa Lucas bro, Lucas. Dara, Lucas 15 atong isugot sa 1 hangtod sa 7. Usa na nakahigayon may daghang mga kubrador sa buhis ug mga makasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Kanya mga parehisiyo ug mga magtutulo sa balawod nagbagulbul ug nagingon kining tawanan nag-abi-abi sa mga makasala ug nakigsalo pagani kanila sa pagpangaon tungod ini nisugilon kanila si Jesus og usa sa mingay. Pangnanglitan usa kaninyo may 100 ka karnero ug nawala ang usa niini. Unsa may iyang buhaton iyang biyan ang nitinan dito sa sibsiban og pangitaon nya. Ang nawala nga karnero hangtod sa nga kini iyang makitaan. Sa makita na niya kini malipay sa pag-ayo ug iya kining pas-anon ug dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapito ng iyang mga higala ug mga silingan maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karero. Sultihan ko kamo naingon usab nini ang may tabo. Mas dako ang kalipay dito sa langit tungod sa usa ka makasala nga naghinusol kaysa sa 99 ka tawo nga matarong nga wala makinahanglan sa paghinusol. Og atong litso sa 10 sultihan ko kamo nga ingon usab nini ang may tabo. Mga lipay ang anghel sa Dios tungod sa usa ka makasala nga maghinusol. Dakong lipay sa langit ayo maghinusol ng usa ka tawo kaysa sa 99 ka tawo nga matarong. Munang atong silang anon badadon sa atong kaya maghinusol. Kay dakong lipay sa langit na. Diyaw bay 99 ka tawo nga matarong sa usa ka tawo. Og ato po nang anon mga igsoon nga og buhatag matarong nga ta og wansib-ulusib ug muani ta mo sinong nita sa pagkadautan. Di ba? Atong na mabasa sa Ezekiel 3:20. Ug kun may tawong matarong nga musimang ngadto sa pagkadautan, butangan ko siya makapandol kaniya ug mamatay gyud siya tungod sa iyang sala kay wala mo man siya pasidan
Kalimtan ko ang mayo niyang binuhatan apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Kalimtan ang iyang mayong pagkabinuhatan di kay one save always save na. Umusimang ka sa pagkadautan. Kalimtan ang imong mga ayong buhat. Mo nang dita o nagsugod na ta sa pag-alagad dinata mo undang hanto sa katapusan na eh. Amen mga kaigsunan. Hanto sa katapusan na eh. Awan nang iatag dungog himaya sa buhay nga Diyos o sa iyang butong anak kasi si Kristo. Amen.